Mateo Kapitulo 5. Og sa ginatan-aw niya ang mga panon sa mga katawhan, mitunga siya sa bukid. Og sa nakalingkod siya, mingduol kaniya ang iyang mga tinun-an. Og sa pagbuka niya sa iyang baba, iyang gitudloan sila nga nagaingon. Bulahan ang mga kabus sa espiritu, kay ila ang gingharian sa mga langit. Bulahan ang mga nagmasulobon, kay sila pagalipayon. Bulahan ang mga maaghop, kay sila magapanunod sa yuta. Bulahan ang mga gigutom o giohaw sa katarungan, kay sila pagabusgon. Bulahan ang mga maluloyon, kay sila makadawat og kaluoy. Bulahan ang mga maputli og kasing-kasing, kay sila makakita sa Dios. Bulahan ang mga makigdaiton, kay sila paganganlan mga anak sa Dios. Bulahan ang mga ginalutos tungod sa katarungan, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan kamo kung kamo pagapalabi-labihan og pagalutoson og kung pagaingnon kamo sa lunlon kadautan og pamakakbato kaninyo tungod kanako. Managmaya og managkalipay kamo, kay ang inyong balos dako didto sa mga langit. Kay sa ingon niini, ginalutos nila ang mga manalagna nga mga nanghiuna kaninyo. Kamo mao ang asin sa yuta. Apan kung ang asin mo tab-ang, unsa pa may iasin, dili na magapulos, kundili igasalibay sa gawas, og pagatumban sa mga tao. Kamo mao ang suga sa kalibutan, ang lungsod nga nahamutang sa ibabaw sa usa ka bukid, dili masalipdan. Ang mga tao magadagkot og lamparahan, dili aron ibutang sa ilalom sa taksanan, kundili sa ibabaw sa tangkawan, og kini magaiwag sa tanan nga anaa sa balay. Sa ingon ni ana, iiwag ninyo ang inyong suga sa atubangan sa mga tao, aron hikit-an nila ang inyong mga buhat nga maayo, og pagahimayaon nila ang inyong amahan nga atoa sa langit. Dili kamo maghuna-huna nga ako mianhi sa pagbungkag sa kasuguan, kun sa mga manalagna, wala ako moanhi sa pagbungkag, kundili aron sa pagtuman. Kay sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, nga hangtod nga mahanaw ang langit ug yuta, walay pagasayloan sa kasuguan, bisan usa ka kudlit, bisan usa ka tulpok, hangtod nga ang tanan matuman sa hingpit. Tungod niini, bisan kinsa nga magalapas sa usa niining mga sugo nga labing jutay og magatudlo sa mga tawo sa ingon, paganganlan nga labing jutay sa gingharian sa langit. Apan bisan kinsa ang magatuman og magapanudlo kanila, kini paganganlan nga dako sa gingharian sa langit. Kay nagaingon ako kaninyo, nga kung ang inyong pagkamatarong dili mo labaw sa ila sa mga eskriba og mga fariseyo, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Hingdunggan ninyo nga ginaingon sa mga karaan, dili ka magpatay, og bisan kinsa nga magapatay, mahiagom sa paghukom. Apan ako magaingon kaninyo, nga ang tanang magapanuyo sa iyang igsuon sa walay hinungdan, mahiagom sa paghukom. Og bisan kinsang mag-ingon sa iyang igsuon, kuwanggol, mahiagom sa Sanhedrin. Og bisan kinsang mag-ingon, buang ka, mahiagom sa infyerno sa kalayo. Busa kung magdala ka sa imong halad sa halaran, og diha mahinomdom ikaw nga ang imong igsuon adunay jutay nga butang batok kanimo, biyai diha ang imong halad sa atubangan sa halaran, og lumakaw ka. Pagpakig-uli una sa imong igsuon, og unya moduol ka og ihalad ang imong halad. Magpakig-uyon ka gilayon sa imong kaaway, samtang ginakuyog mo pa siya sa dalan. Tingali kung igatugyan ikaw sa imong kaaway sa maghuhukom, og ang maghuhukom magatugyan kanimo ngadto sa iyang sulugoon, og igasulod ikaw sa bilangguan. Sa pagkamatuod nagaingon ako kanimo, nga dili ka gayud makagula didto, hangtod nga imong mabayran ang katapusan nga diyot. Hingdunggan ninyo nga ginaingon sa mga karaan, dili ka manapaw. Apan ako nagaingon kaninyo, nga tanan kadtong nagatan-aw sa usa ka babaye, sa pagkaibog kaniya, nakapanapaw na kaniya sa iyang kasing-kasing. O kung ang imong mata nga tuo, mao ang kahigayunan sa imong pagpakasala,
Luska og ipahilayo kanimo. Kay maayo pa kanimo nga ang usa ka bahin sa imong lawas mawala og dili nga ang tibuok mong lawas igahulog sa infierno. Og kung ang imong kamot nga tuo mao ang kahigayunan sa imong pagpakasala, putla og ipahilayo kanimo. Kay maayo pa kanimo nga usa ka bahin sa imong lawas mawagtang og dili ang tibuok mong lawas igahulog sa infierno. Giingon usab, bisan kinsa ang magabiya sa iyang asawa, magahatag kaniya og sulat sa pakigbulag. Apan ako nagaingon kaninyo, nga tanan kadtong magabiya sa iyang asawa, gawas kung maoy hinungdan ang pagpakighilawas. Iyang ginapapanapaw siya, og ang mga sawa sa usa ka biniyaan nagapanapaw. Hingdunggan usab ninyo nga ginaingon sa mga karaan, dili ka manumpa sa bakak, kundili pagatumanon mo sa Ginoo ang imong mga panumpa. Apan ako nagaingon kaninyo nga sa bisan unsa nga pagkaagi, dili gayud kamo manumpa. Bisan tungod sa langit, kay mao ang lingkuranan sa Dios. Bisan tungod sa yuta, kay mao ang tungtunganan sa iyang mga tiil. Bisan tungod sa Jerusalem, kay mao ang lungsod sa dako nga hari. Bisan tungod sa imong ulo, dili ka manumpa, kay dili ikaw arang makapaputi, kon makapaitom sa bisan o sa lamang kabuhok. Apan ang inyong pagsulti, ingnon ni ini, oo, oo, dili, dili. Kay bisan unsa nga lapas na ni ini, iya na sa dautan. Hingdunggan ninyo nga ginaingon sa mga karaan, ang mata baslan og mata, og ang ngipon baslan og ngipon. Apan ako nagaingon kaninyo, nga dili kamo magbatok sa dautan, kundili hinuon, bisan kinsa nga musagpa kanimo sa aping nga tuo, itaon usab kaniya ang pikas. Og kung kinsa ang buot makigburuka kanimo, og magakuha kanimo sa imong biste, ihatag usab kaniya ang imong kupo. Og bisan kinsa ang magpugos kanimo sa pagpalakaw, og usa ka milya, o bani siya sa duha, hatagi ang nagapangayo kanimo, og ang buot maghulam kanimo, ayaw pagtalikde. Hingdunggan ninyo nga ginaingon, higugmaon mo ang imong isigkataw, og pagadumtan mo ang imong kaaway. Apan ako nagaingon kaninyo, higugmaon ninyo ang inyong mga kaaway, panalanginan ninyo ang nagapanghimaraot kaninyo. Buhata ang maayo sa mga nagadumot kaninyo, og pagampo kamo alang sa mga nagabuhat kaninyo sa dautan, og nagalutos kaninyo. Aron mga himo kamo nga mga anak sa inyong amahan, nga atoa sa langit. Kay ginapasubang niya ang iyang adlaw, ibabaw sa mga dautan, og ibabaw sa mga maayo. Nagapaulan siya sa mga matarong, og sa mga dili matarong. Kay kung kamo mahigugma sa mga nahigugma kaninyo, unsa ang balos nga inyong pagadawaton? Wala ba magbuhat usab sa ingon ni ana ang mga maniningil sa buhis? O kung kamo magpangumusta sa inyong mga igsuon lamang, unsa ang ginabuhat ninyo nga labaw kaysa ginabuhat sa uban? Wala ba magabuhat sa ingon usab ang mga hintel? Busa mamahingpit kamo. Ingon nga hingpit ang inyong amahan nga langitnon.